Ayo. Ay, sir, unsa ato sir? May buntag, ma'am. May buntag pod. Pwede ko makadayon? Pwede, unsa may ato Kining mag-survey unta ko, ma'am ba? Dali dayon. Ay, salamat, ma'am. Pila makabuk diri na mo yo, ma'am? Kumay raman mi diri sir. Tulo ra mi sir. Tulo mo. Para asa nga survey? Survey ni ma'am sa karong eleksyon. Mauba sa yuha ba na? O, usay mong kuan, ma'am? Gusto nimo bugas o kwarta? Porta lang siguro sir. Mayo, butang na ko di kwarta mo Ya, mauro to, ma'am. Salamat. Kanong nakuan man na sir? Nagsurvey naman na. Para may balaan na mo kung kinsa tong murag na og kwarta. Kanina nakapante ako. Wala kang pante, Bet! Wala kang pante! Oo, ang sabi mo Wala kang kanina pante! nakapante ako. Nakita ko! Tapos sabi mo naman ngayon wala naman ako pante. Ano Wala ba ka naman pante! yan? Pwede ba kainin ng tahong na may pante? Sira ulo ka. Ipalo ko ninyo, suportahi ko. Ayaw mo sigbash-bash, ha? Mag-comment dani mo, dapat ka nang nindot. Tarunga. Kung manglibag gani mo kanang madato ko ha, may na lang naatay kapatayal sa imuhang simod. Yawag fighting spirit, oy. Batik kignaw niya kusog kay manaway. O di mag-ulaw-ulaw ha mo ka anong daghan. Diyos ko ang sausawan dito ka. Tunga gini mo ganun kagamay rabaan na. Papagiday mo na human ang inyong assignment. Oh, di wala pang minata. Matapos na ron. Diyos ko isang tubig si Telma ka. Kinsa man yung sugo sa inyo, itong laing tao? Siya na yung suguan mo? Hindi ko, ikaw may gisugo, pungkol ka. Kuhaan na dito, magsipa ng tukod-tukod. Makabalik lang ko kayo, pokpok ka yung picture sa inyong ulo. Pagtuman-tuman kita, nagata ka. Ikaw ba, nainala ko sa iyo ha? Nainala ko ng lagot ha? Makaako na kagtubag-tubag sa ako no? Kay tumon ba ng singit yung durag email? Ambi ng cellphone kay Ken. Cellphone mo ni nakadrag dimal. Nagdali-dali man ko na siya, kay mahadlok na siya makahugas. Kaon lang dihat, ang sagdiran diri ah. Dungagin ang imong sudaan. Gabaan. Hindi na naman ko. Karon mo sa ako dungog. Ayaw Ay, mo. away-away na. Hapit ang may hugas. Te, ako nalay hugas, te. Ako ratanan, ani. Paguman. Ilapas na mo sa Sa ilapas na yung nagisukod na madaan ni Kapitan ang amo ang lotay. Sakto man yung sukod. Basta na, kani. Amo apa Pa sa inyo, ha? Amo, ana, gikan dira sa may bakhawan. Gisukod na daan ni Kapitan. Amo, anang lotay. Oy, amo agad na. Ni aging to. Na, Tawa ako na may pinagwede smoke, ni amo. smoke. Ano mga miss? So ba nag-order na sa kuha ni Mi? Grabe ka for the bunot eh. Awa. Mi. Ni Mi. Ang ginagamit sa kong baby Mi. Na-happy kina kong baby. Kaya na siya daghang diaper. So order kong duha ani. Kaya 200 plus lang ang isa ani. 50 pieces na siya Mi. Large na iyang gamit. Mao ni siya. Mao ni siya niya. Mao ni iyang sulod. Nipi siya Mi. Pero di mag-leak. Og nakauyon po ang bugan sa kong baby ani. Hapalit na po mga Mi. Naasa kong yellow basket. Dari sa ubos ra na ko ibot na. Kung kailan ka tumanda, dun ka pa nagmukhang sariwa. Stand. Dance. Moonwalk. Go to the moon. Di ba't sabi ko sa'yo, umuwi ka ng maaga, magdala ka ng pagkain ng mga bata, bakit sumama ka sa mga barkada mong inom ka ng inom, wala ka nang magawa sa buhay? No. Sa una, nga dalaga pa ta, nindot kinatong kilay niya. Atong ngabil puwa pa kaayo. Karon, kay namin yun Aw. Wala tayong pangilay, wala po tayong pang lipstick. Ang atong nailahan ani, sudlay na lang. Usahay pa manggali, dilita ka pa notlay.